ni ay duha ka pangutana si Jesus sa atong ebanghelyo nga wa makatubag ang mga Pariseo o ang mga magtutudlo sa balaod. Lisod ba tubagon ang pangutana? Mga Pariseo to ha, mga bright, mga dungganan, nga magtutudlo sa balaod, mga lawyers. Lisod ba tubagon ang pangutana ni Jesus? Ang una niyang pangutana, sa ito yung pangutana, gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlawng igpapahulay? Nya, mga magtutudlo ko to sa balaod, mga Pariseo ko to, gimaster ko to nilang balaod, kasayon tubagon ana? Yes or no ra yun? Pero wa sila mutingog. Sunod na sang pangutana ni Jesus, pag humanyag ayos masakiton. And ayon, kung usa ka ninyo na ay anak o baka nga mahog sa atabay, saman, kuhaon ba ninyo anang adlawa, aning adlaw igpapahulay, o ugma na ninyo kuhaon? Wahagya po silang tubag. Kasayon anak tubagon. Beka mo ko na akong pangutanon be. Gitugot ba nga ayoho nato ang masakiton sa adlawng Domingo? Katubag mo lagi mo. Niya kung mahog sa pangpang ang inyong anak sa adlawng Domingo, ikalunis na ninyo kwaon? Na gani mo hong ni moron diha, imong anak nahog sa inyong pantawan o sa inyong septic tank, mubiya ka diris misa mubiya, dagano ni mo dito kay imong tabangon. Simple kayo, pero nganong wa man katubag ang mga Pariseo o ang mga magtutudlo sa balaod? Nganong wa man sila katubag? Bugo sila? Bugo? Porting bright bright keto sila, og tungod silang ka bright, galisod sila tubag. Kamo ako mong pangutanon, gitugot ba ni Kristo nga kung sagpaon imong pikas aping ipasagpa lang sang pikas, nisugot ba si Kristo ana o wa? Nya kamo musugot mo dili. Na supak man sila sa mga baruganan ni Kristo, supak man sila sa mga pamaagi ni Kristo, awa sila katubag, kay mutubag sila niya, muuyon sila sa gisulti ni Kristo, awa na, mura na sila ni surrender, pasabot ang tanaw nila ni Kristo, ilang kaaway, ilang competitor. Muna, kita dinhi, daghan ra ba nato nga kaaway ni Kristo, labi na gyud mag-istorya na tabahig kwarta, bahig balay, bahig kural, bahig yuta, bahin og utang, bahin anang imong naong, mag-istorya na gayta ana, bahin anang imong mga relasyon, mag-istorya na gayta ni mga butanga, kontra nato kasagaran si Kristo. No? Si San Pablo sa unang pagbasa, ningon siya, ang akong konsensya, sayod, ug mao'y akong saksi, nga ako, iya ni Kristo. Kung sa may gibuhat ni San Pablo, pagkahimo na niyang iya ni Kristo, gikan sa pagkamanggugukod, kauban ba si San Pablo aning wa mo tingog? Si San Pablo ba? Pariseo man to siya, aktibo kay nga Pariseo. Kauban sa siya di mo tingog, kay kontra niya sa Kristo, motong pagkalansang na ni Kristo sa cross, si San Pablo, Saulo mayangan sa una, siya mo'y number 1 nga manglulutos sa mga nagsunod ni Kristo. Gani, ang una natong martir sa simbahan, nga mao si San Esteban, si San Pablo mo'y nagpapatay ni Esteban. Pero pagka-iya na, pag-ingon na niya, ako, iya na ni Kristo, gibiyaan gid niya tanan, ug andam na siyang magpakamatay para ni Kristo. Mura na kuno siyang buang para ni Kristo. Kamo, magpakabuang mo parang Kristo? O magpakabuang mo tungod sa kwarta? Magpakabuang mo
tungod anang inyong mga yuta, mura na mog mga buang, nag-away na, managsuo, nagkinihaay, tungod anang utlanan si yuta, mga buang mo. Di ka mo ila ng imo igsoon, buang ka. Tanawang buang, makaila ba nag-igsoon? Kaila dili. Mong buang ka. Kisa man ninyo din mga buang, taas ka mo. Tungod sa kwarta, imo nang awayon ang imong bana, tungod las kwarta, buang ka. Di nakakailas imong bana, buang ka. Di ba? Nya, kamo mga asawa, wa mo mangaway sa inyong bana tungod las kwarta. Kamong mga ginikanan, magsigi mog pamalikas, magsigi mog panunglo, magsigi mog panglatos anang inyong anak, nga kamoy nag-utong anak, kamoy nagsigig atiman anak, buang ka, wa nakakailas imong anak, unsa man na iro nga imong latoson? Di man kay kamo hapak sa inyong iro gani latos, muam-am mangikas iro bisag magsuka pa, bisag malibang pa sa inyong kwarto ang iro, imo ra man ganing limpyuhan, di man gani mo latoson. Nya ang imong anak diha nga nakabuak lag baso, kabuak lag plato, latos dayon, yaw-yaw daig maayo. Unsa man ang imong anak? Mas grabe pa ang imong pagbalyos imong iro o kaysa imong anak. Buang ka. Ang pare, masuko sa parisyoner nga di muhog sa kolekta, buang ng pariya. Pero hog sa muskolekta. Kay kana sang musimba nga di muhog sa kolekta, buang sa siguro na. Pero kanang musimba niya mo palit pag yung slot, asos kana buta. Butan kay. Oh, isos otro sang pare, naong og kwarta. Mabuang ta tungod sa kwarta. Gugmas kwarta, gugmas mga butang, gugmas atong gahong. Muna daghan tarong mga politicians, murag mga buang, gasigig away sa una amigo kay sila, purting amiguha, kuyog sa ilang partido, karon na nag-away na mga buang. Buang yun. Ay kanang buang dahil, mag-amigo din na sila. Usay magkuyog, ikaabot to unahan, hinapakay dayon. Usay maghapakay pa ng lapok. Usay ang ilang mga hugaw. Ako nakita ko dadapit kulon, ang buang gabi na to ay sa ilang hugaw. Pero kauban sila diha sa sidewalk, higda. May patong buang nga katong sigig inom diha sa kanang kanal diha. Kita mo to diha. Yosey katong mga babae ba nga magsigig suwat perting daghanag isuwat sa mot kasi naka-eskwela niyo si sa una 1980s 90s ana. Natoy buang na magsig suwat ng papel hutdon ginanyag suwat gagmay kay bapino kay pagkasuwat maglingkod siya doon na sa buang diha nga magsigig da garote nga gukuron yang langaw sigihan yang hapak ato yang garote ang mga tao kun muiway kay di na masakitag tao ang langaw may hapak magbagiyos gutong yang garote ighapak niya sa langaw ikaw maduol kas langaw ikay maigoy usa ka gabi ni ana gikan ko sa landbang, trabaho naman ko sa landbang, maglakaw man ko nga to padung skolon. Diha sa sidewalk, nakita na ko silang duha katong buang nga babae nga magsigsuwat, naghigda o katong sigig hapak, katupad siyang garote, nagakos ang duha. Nakunsa kanila, buang ba kani? Anong nagakos? May pangbuang na pa'y gigakos ako ha? Iyahayas buang nga. Katong panahon na di na to sila buang kaya nagkuha naman naginaksanay kaya ang buang di na magilhanay oy nya unsama mo nagpakabuang para ni Kristo o nabuang sa mga butang sa kalibutan na bantay mo diya kung nabuanga mo ay na mga buutan na to mga igsuon ay baligya man tag slot no para sa atong culmination karong Domingo. No, unsa gitingan sa tong slot? Mary's Embrace 2. Gakson ka ni Mama Mary. Ana, 200 raman ni ka-slots, jotay raman ni siya. Gahapon 26 raman to ka-slots. As of yesterday, atong unsa ko naganahon sa ato? Sa mga adlaw Bernice. Atong Miyerkules, ang atong halin niabot rato og 26. Gahapon ang atong halin niabot nag
116. Dako na ito nga. Pakpak. Hoy, di mo kapalitan eh. 84 na lang ka slots ko. 84. Pero ato lang ning ilahos og baligya gyapon kutob Domingo hangtod sa kulminasyon aron daghan ang magakos ni Mama Mary nyag mosobra ay bawo na matadaan naa magitay gamitanan pagbuot sa nasbirhen og daghan siyag tandugon nga kasing-kasing nga mahimong buutan dili mahimong buang no gakson day mong Mama Mary mahimo dayon mong buutan adi mong to kinahanglan tag kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria aron maliwat ta sa rosaryuhan ba kanang rosaryuhan unsa man na nagbuwag o nagsuno nagtapot connected united sa usag-usa mura siya kadina na kung dunay usang maputol ato na nang ilabay kay naputol muna kung di maputol ang atong relasyon sa Ginoo tungod kay gigakusta ni Maria ang tanang pulong ni Kristo mahimong nindot para nato mahimong makahuluganon pero kung maputol ng atong relasyon ni Kristo tungod sa atong sala tungod sa atong gugmas kalibutan di na ta makighiusa sa atong isig katao sa atong silingan tungod lang anang mga butang sa kalibutan maputol wa na sadtay kalipay o kalinaw muna magkusmo dalang atong naong daghan ron nga atong gusto untang ipagakos sa mahal nga Birhen kay nang hupong na nanagko na ang ilang kamot og tiil kaning muhupong imong tiil og kamot di na kakalakaw nga naman bugat kasuway na mo ni hubag imong kamot imong tiil bugat kaing dadun ana nya karon daghan man kay mga kaigsuonan nga tungod sa kadaw siging kaon bugat na kay kamot mo nang di nakatunol ngadto siyang silingan kay bugat din ang makalakaw aron moadtog simbahan aron mangumpisal di nakalakaw aron mga lagad siyang silingan kay bugat na sang tiil nang hupong na kay siging kaon tuan na lang niya ang kwarta nang hupong na siyang maayo ni burot na siyang maayo nga mura na siyang butiti di na siya kalakaw tanawang mga pobre ba nga way kwarta dali kay makalakaw igingon nimo di ata diri tabanganan ha sa simbahan hala tabang day na dinhi mga pobre may mutabang diri ganang mga dato nga daghang kay kwarta sa mutabang ningo lang kadonate na bitaw ko kamo di ay panguan kamo di ay panglimpyo ng simbahan donate na bitaw ko ang pare sa diyon ako bitay pare kamo ilimpyo dia nang hupong sang pare dito sa taas siging ihabs kolekta muna ako akong ihabs kolekta na sa atong Paris Finance Council bahala na sila Brad Luloy sila mananayap manghupong na sila bahala na sila dia sila Sternara manghupong na kamo dia hupong dia Naibitay, mga buutan sa sila, mas buutan pa mas pare. Nga mao na di gyud manghupong, sige hatag. Ayuhonon tas Ginoo, nagkinahanglan tag Mary's embrace. Kana bitang anak na hilantan ba ako hilantan sa kusuna, kana gyung hapyuron kong mama nang kamot sa inahan ba. Ngari-ngari imong dughan, ana dig bix ngari. Pag kanindot ikaw maulian na yon. Gitawag na nato og haplos pagmamahal. HP sa ato po na mga text HP. Na kinahanglan tag haplos pagmamahal ni Mama Mary. Kana sad bitawng anak ka niya dako kay kag problema niya ang imong papa or imong mama mugakos nimo niya mingon relax lang dai, relax lang dong ni ara gyud mi. Uwaw kay kuma kay hagbong ko sa among exam ay kabalaka hagbong kanila pasar kanamo. Siya nganong pasar man kumay sa pariharatas una. Bugo sa day kama, papariharan lagi ta.
Unang makasabot ra gyud ko nimo kay mao sa nay akong kinabuhi sa una. Bisan yang anong ni Asinso malagi ka ma, anong ninindot malagi atong kinabuhi. Nga maingon din tungod sa pagampo dong. Wa gyud komos pagampo kanay mong papa, otro sa nang bugo kay classmate mi ana. Mas arang-arang pa kog jutay. Pero karon tanawa, di ba may kay mo diskartis kinabuhi. Gilabdagan sa Espiritu Santo. Siya ka na father ma, bright lagi kay naman. Siya, bugo sa nasuna kay classmate sa nanako. Siya nga nung may lagi mamaligyag slat. Kana, gilamdagan na sa Espiritu Santo. Ay, tao, bugo mo ko sa una ko. Didi, bright day ko. O, kada, kamong classmate na ko. Ay no, dito sa elementary rasa itong murag bugo-bugo ko, pero pag high school o college, mura man ko atong na bright o kalit. Hasta ako di katuo. Na di ko katuo eh. Nga no, kung maunor-unor naman ko ani. Wa man unta ko aning ko ana. Lisod sa sabto noy. Mao di ay aron mahimo kong pari. Nga maasahan din ko din sa San Vicente Ferrer Parish. No? Nalipay mo, nga na-assign ko diri. Nga, nalipay mo, nga mamaligya kong slat. Sige, ako, partisan na kong lipaya. Lipay tantanan. O maunay resulta kung magsunod tas Ginoo. Maunay resulta kung magsunod tas mahal nga birhen. Pulos ta malipayon, malinaon. Ang mga bati munindot, ang nindot busamot kanindot. Pagkamaayo kung naatas Ginoo. Muna si San Pablo nagpakabuang unsa iyang kabuang ingon siya nasubo kog maayo nga ang akong mga igsuong Hudiyo nga maoy pinili sa Ginoo misalikway manoon sa Ginoo aron mabalik sila sa Ginoo palabihon ko nga ako'y mawagtang gikan ni Kristo ako'y magantos para nila. Di ba? Usa na kakabuang? No. Ngano gutong ikay mo antos ani mga buangon? Yang ano mang nakasulti si San Pablo kay si Kristo mausad aron ta maluwas nga mga buangon nga puno sa sala siya'y magpakamatay siya ang mibiya sa langit aron mo anhis kalibutan aron kitang mga taga-kalibutan nga di na gyud kasakag langit makasakag balik sa langit. Di ba usa na kapag pakabuang sa Ginoo tungod sa iyang gugma nato? Kung ang Ginoo nagpakabuang sa iyang gugma para nato, kita sad magpakabuang sa paghigugma niya dili ni ining kalibutan. Manindog ta mga buangon.